Patay ang usa ka police official ug naangol ang kauban ini human gipamusil atol sa ilang surveillance sa Bukirang Barangay ning Dakbayan sa Subo. Subay niini 200,000 pesos ang gitanyag karon nga patong sa ulo sa mga responsable sa krimen. Ani ang report ni Alan Domingo. Nakalas si Police Captain Joel Liparini, samtang naangol usab si Police Executive Master Sergeant Archel Tero, pulos na destino sa Criminal Investigation and Detection Group CIDG Regional Field Unit 7. Human sila gipamusil, dihang nagpahigayon sila og surveillance sa Sitio Balao, Barangay Sudlon 2, Syudad sa Sugbo. Gitumbok nga suspitsado silang alias John Hingko ng Panuigon, taga Sitio Balao, Barangay Sudlon 2 sa Cebu City ug alias Nante ug laing usa pa ka kauban. Dali nakaikya sa mga suspek human sa itabo kinsa subject karon sa hot pursuit operation sa mga otoridad. Nasayran nga lehitimo ang surveillance operation sa mga polis, din ang usa sa mga suspek ang subject sa uplan paglalansag Omega. Giingong nakabantay daan ang mga suspek og ilang ibabagan ang motor sa mga biktima og dihang natumba didto na gipamusil. Nakaangkon og daghang samad pinusilaan si Diparini samtang minor injury ang naangkon ni Tero nga nakabiya dayon sa dapit. Si Leonardo Manto was a Army reservist and then naapod siya previous case on illegal possession of firearms na nadakpan siya atong 2023 sa Police Station 1 diri sa Cebu City Police Office, and then si Renante also has a standing warrant of arrest for murder. Matod sa tigpamama sa Cebu City Police Office, Police Captain Charisma Gonzales nga nalambigit sa gun for hire ang mga suspect. Ang atong CIDG led by Police Captain Deparini conducted surveillance and monitoring sa mga suspects kay there were information that they are involved in a gun for hire activity, sir. Samtang mitanyag og usa ka 200,000 ka pesos si PRO7 Regional Director Police Brigadier General Rodrigo Maranan sa makatudlo sa nahimutangan sa mga suspek. Gipunan usab kini og usa ka 200,000 ka pesos ni Cebu City Mayor Nestor Archival kinsa hugot nga mikondinar sa mga responsable sa pagpatay sa pulis ug miangol sa laing pulis. Para nako dinhi sa syudad ato nang gikondem dili na maayo nga nahitabo. Angay nato respetuhan kaning mga tawhana igura sa ning ni dituman sa ilang tour of duty. A total of 200,000 reward money will be given to anyone who could give information to the whereabouts of the suspect for the killing of Police Captain Joel Deparini. Sa pagkutlo nining mga balita, wa pa muluwat og mamahayag ang CIDG diin nahisakop ang mga biktima. Nagdumili pa usab sa pagatubang sa media ang pamilya sa namatayng police official tungod kay anaa pa sila sa pagbangutan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.